Upat ka tawo patay, usa ang kritikal ug pito ang samdan human nahulog sa pangpang ay gisakyang van sa Butuan City. Ang tanang biktima, mga empleyado sa lokal nga kagamhanan sa Caguait, Surigao del Sur. Ani ang report. Nagkatibulaag na ang 12 kasakay niining puti nga van dihang nahulog sa pangpang pasado alas 7 Martes sa buntag sa Purok 2 Barangay de Oro sa Butuan City. Sa kuha sa uploader sa video, kita ang grabing pagkagawa sa van kung asa makita ang patayng lawa sa pipila sa mga biktima sa kilid sa sapa. Samtang ang ubang nangaangol, gitabang na. Taod-taod, miabot na ang mga rescuer ug usa-usa nga gidala sa ospital ang mga nangaangol nga nailhang sila Pastor Quemanes Jr., Vanessa Quemanes, Peter Lascuna, Cheryl Pacheco, Felix Vasquez, Maria Gracia Alhas ug Marites Andoy. Lagip ang driver nga si Ernie Lozada. Apan upat ang giling namatay nga nailhang sila si Luther Dagito, Michael Apaap, Roderick Lamigo ug Harold Bitangkol, kinsa nakahiagom og grabing head injuries. Sa investigasyon sa kapulisan, padulong sa sentrong bahin sa Butuan City ang van, apan pag-abot sa pakurbadang bahin sa kalsada, nawadan kuno kontrol ang driver sa van hangtod sa nahulog ang van sa pangpang nga dunay gitas-on nga 20 meters. Matud sa kapulisan, padulong unta mga biktima sa ilang appointment alang sa ilang requirements aron mahimong regular sa trabaho. Nasayrang tanang pasahero, mga empleyado sa Caguait LGU sa Surigao del Sur ug mga residente sab sa maong lungsod. Sa ulahing update, usa sa mga biktima ang kritikal ang kahimtang ug padayong ginaobserbahan sa usa ka pribadong ospital. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.